mga binati o minahal kong matalong. Okay, today is Sunday, August 11, 2024. Happy Sunday sa nang tagamatalong. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo dire sa lungsod sa Matalong, welcome mong tanan nga mo invest o business dire sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalong nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako na ngayon po og nagahangyo nga atong suwayan, atong mag-invest na ta. O example, ganahan mo maghimo mo supermarket sa Matalong, ganahan mo maghimo mga mall, welcome mong tanan dire nga mo invest o negosyo diri sa lungsod sa Matalong. Nanginahanglan jud ang lungsod sa Matalong o mga investor. Example, maghimong bangko dire, maghimong mga mall, maghimong mga dagko nga mga supermarket. Ang lungsod sa Matalong, welcome mong tanan dire nga mo invest o negosyo diri sa lungsod sa Matalong. Ako manghinaot nga daghang musanong, daghang mo put up o negosyo diri sa lungsod sa Matalong karong 2024. Ako na ngayon po o nagahangyo nga atong itry sa pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalong. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buotan o maaptik nga Mayor Eric S. Pahulio sa tibuok team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalong. Update lang ta guys, ang farm to market growth gisiminto na mga di ingon nga totalitanan, pero naningkamot jud ang atong mayor nga mahatagan o maayong daan aron hamugaway na ang pag-ari diri sa lungsod sa Matalong. Ang atong pantalan ongoing pagtrabaho niini, ang atong Matalong boardwalk humana ang daan simentado na, welcome mo tanan dira. O ganahan og mopalit mga chicheria na po kung tindahan na to atong gipaningkamutan nga makatinda ta guys araw mobalik ang kasadya sa Matalong boardwalk. Nanginahanglan king ko sa inyong suporta guys aron mubibok ni ato gayong suroyon ang Matalong boardwalk adiri sa lungsod sa Matalong. Iko pipi tenoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalong. Okay, mayong adlaw mga binating minahal kong Matalong. Welcome to my channel, welcome to Iko TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalong. Welcome mong tanan nga mo-invest o negosyo. Ang hinahanglan ko sa itong tabang guys aron ma-realize ang ato ang advokasya diri sa lungsod sa Matalong. Iko pipi tinoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan diri sa lungsod sa Matalong.